Patay ang 24 anyos nga ulitaw human malumos sa Mabinay Spring Lagoon, Barangay Tadlong, Mabinay, Negros Oriental. Dead on arrival sa Mabinay Community Primary Hospital si Lindron Banjaw, nga taga Barangay Tagpo, Bay City. Matod sa Hipis Kapulisan sa Mabinay nga si Major Marvy Bulayog, niresulta sa kasubo ang paglingaw-lingaw sa barkada dihang gibikugan sa tubig ang 19 anyos nga si Genji Abihero, nga taga Barangay Cambanjao, Bay City. Si Abihero daling giluwas ni Banjao uban ang mga lifeguard sa lagoon. Apan si Banjao mitidlom di ay silam sa tubig sa wa pa masayring hinungdan. Maong siya nausab ang girescue o gisuwayan sa pag-revive sa wa pa dada sa ospital. Suma ni Major Bulayog, wa unta itugod sa LGU nga dunay maligo sa lawom nga bahin sa linaw apan adunay gyoy nakalusot sa pagkakaroon tun-an sa Mabinay LGU. Ang malakang nga buhaton aron masigurong luwas ang mga ligo sa linaw. Para na kung ibawal siya ganda ang pagkaligo dahil sa may lawom nga area sa ato ang Mabinay Spring. Hindi pwede man sa kaliguan katong may mga shallow area ra. Na pwede ra at least yung atong mga kwanda, mga constituent nga mga ligo dahil sa atong Mabinay Spring.